Naigo sa likod sa iyang ulo ang ugangan nga babae human gipusil sa umagad nga si Jezreel Lavador Zabate, 35 anyos nga residente sa Purok 3, Barangay Migkawayan, Calinan District, Davao City. Ang biktimang ugangan gila sa mga pulis nga si Brenda Bragat Butaya, 52 anyos, residente sa Purok 4, Barangay Migkawayan, Calinan District ning syudad. Bandang alas 7 kagabi ag gusto uno ning tuiga. Sa investigasyon sa Calinan Police Station, nagkalalis ang mag-umagad kay gusto kuhaon sa suspect ang iyahang tulo ka mga anak nga lalaki nga anaa gibilin sa puder sa iyang ugangan nga si Butaya kay miabroad ang inahan sa mga bata. Matud ni Police Major Ricky Ubenza, ang hepe sa Calinan Police Station, miinit ang panaglali sa suspect ug biktima ug sa wala damha kalit na lang gipusil sa suspect ang iyang ugangan. Nagka-heated altercation sila ng argument kasi yung son-in-law niya gusto kunin yung mga anak kasi yung asawa nitong suspect nasa abroad. So nung nalaman niya na parang sinasaktan daw ng mother-in-law, so pumunta itong suspect doon sa bahay para kunin yung anak. So nagkaroon sila ng argument, siguro medyo nakainom yung suspect na baril niya yung mother-in-law niya. Nasikop dayon sa mga pulisi sa Bate ug nakakustodiya na sa Calinan Police Station kinsa magatubang og kasong frustrated murder. Wala pa matino kung unsa nga klase sa pusil ang gigamit sa suspect. Naghimo na og follow-up investigation ang Calinan PNP aron ma-recover ang pusil nga gigamit sa krimen. Allegedly, yung ginamit niya 3.8. Ngayon, nire-recover pa namin yung baril, yung ginamit sa krimen. Gina-recover pa kasi natin yung baril. Doon natin malaman pag makuha natin anong klaseng baril yun na ginamit niya. May document ba or wala. Kasi may serial number man yan, ma-determine natin. Ginatambalan karon sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC ang biktima nga si Butaya ug giingong anaa kini sa talandugon nga kahimtang. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.